Mga igsoon, karon ang ikakawaan nga Domingo sulod sa tuig. Miadto si Jesus sa Tiro ug sa Sidon, mga distrito sa mga hintil, aron paglikay gikan sa iyang mga kaaway nga nagsamo kaniya, kay lagi wala man siya musunod sa mga rito sa paghinlo. Dinhi iyang gibag-o ang mga kalainan nga nagbulag sa mga giisip nga hinlo gikan sa dili hinlo. Pinaagi sa pagpangalyupo sa usa ka babay nga taga Kanaan, tataw nga si Jesus nagtudlo nga aduna di ay kaluwasan bisan ang mga hintil. Ang kahilom nga gipakita ni Jesus agig tubag sa pangutana sa maong babay, naghulagway lamang kung giunsa pagtagad sa mga Hudiyo ang mga dili Hudiyo. Daw na nagana siya. Apan sa dihang mihukom siya sa pagtubag sa babay, ang iyang tubag nakapahingang hangad nga gayod sa tanan. Buot lamang niyang tumanon ang kabubuton sa Diyos sa pagtigum pag-usab sa mga nagkatibulaag ug nangawala nga mga karnero sa Israel. Sumala lamang ni ining pagtuuha nga kabahin sila sa dakong banay ni Abraham nga sila mamahimong sagupon ug dawaton ni Jesus. Apan unsa bagayud ang problema sa babay? Wala baya siya nangayo nga makigambit sa Diyosnong pagpakighigala nga ila lamang sa mga Hudiyo? Igo lang baya siyang nangayo ug mumho? Apan sa iyang pagpangayo, nagmapausanon ug masaligon siya nga iya gayong mabatunan ang hingpit nga kaluwasan nga dugay na niyang gipangandoy ug gitinguha. Nining pagsagup nga gipakita ni Jesus, nakakita ang mga matuohon sa unang siglo ug modelo nga mamahimo nilang sumbanan sa ilang pagtagad sa mga hentil. Ang mga matuohon sa unang siglo mipakitag samang pagtagad sa tanang kaliwatan tungod kay ila mang gisangyaw nga ang kaluwasan kanang kaluwasan nga pinasikad sa pagtuo alang gayud sa tanang katawhan. Ato kining pamalandungan. Ikaw, maantigo bang mubuntog ni anang sayop ni mong pagtuo ug pag-isip sa uban, ilabi na ni atong dili nimo isig ka magtutuo aron masangyaw nimo ang kaluwasan kanang kaluwasan ng gitanyag ni Kristo alang sa tanang katawhan? Sa makadaghan sila nga giisip niyong mga langyaw, maunahin noon ang magtudlo kanimo sa kahulugan sa imong gituohan. Gihangyo ang tanan sa pagtindog atong awiton ang awit sa pagsugod.
Maria ang Diyos. Bulahan gayud kining maong adlaw, kanus akita nagkatipon aron sa pagsaulog sa gugma sa Dios. Sa ngalan sa Mahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga binati ko mga igsoon diyan ni Kristo sa atong pagsaulog nining Santos nga misa. Atong handumon sa pag-ampo ang atong mga kahigalaan, atong mga minahal sa kinabuhi nga nanginahanglan sa atong pagtabang pinaagi sa pag-ampo ngadto sa Ginoo. Aron mahimo kitang angayan ining Santos sa kasaulugan, ato una karon nga pagabasulan ang atong mga sala ug mangayo kitag pasaylo sa Dios. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton ay akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa ngatanan ug pasayloon sa atong mga sala dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Thank you.
Magampo kita, O Diyos, mahigugmaon ta kami kanimo, dihas tanang mga butang ug labaos tanan, aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay nga imong gitagana alang sa mahigugma kanimo, kadtong kalipay nga labaos tanan nga among gipaabot, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo nga imong anak, nga buhi ug gari uban kanimo sa Espiritu Santo. Diyos ang tud sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni propeta Isaias. Nagingon ang Ginoo sa iyang katawhan. Sunda ang hustisya ug buhata ang matarong kaysa dili madugay. Luwason kuna kamo ug ipailako ang akong katarong. Ang mga langyaw nga miduol sa Ginoo aron pag-alagad kaniya ug nagtamod sa adlaw igpapahulay ug nagtuman sa iyang mga sugo. Panad-on ko sa balaan kong bukid ug lipayon ko sila dito sa akong templo. Ang ilang mga halad sinunog ug mga halad inihaw, dawaton ko dito sa akong halaran, kay ang akong templo nganlan magbalay alampuanan alang sa tanang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. O Diyos, magdaigon ta kanimo ang tanang mga naso. O Diyos, magdaigon ta kanimo ang
tanang mga naso. Kaluyan kita sa Dios, ug bendisyonan kita. Ipadanagon ta kanato ang iyang nahon. May bawon untang imong dalan dinhi sa yuta. Diha sa tanang mga nasod ang imong kaluwasan. Maglipay unta ang mga nasod, huwag magsadya. Tungod kay nagamando ka sa kanasuran, diha sa katarong. Ang mga nasod, dinhi sa yuta, imong agako. Daigununta ikaw sa katawan, O Dios, ang tanang kalungsuran, magdaigunta kanimo. Panalanginan unta kita sa Dios, ug ang tanang kautlanan sa yuta. Mahadlok unta kanimo, O Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga naso. Kinautlo gikan sa sulat ni San Pablo hadto sa taga Roma. Karon, bahin kaninyo mga dili Hudiyo, ipasigarbo ko ang akong buluhaton ingon nga apostol ako sa mga dili Hudiyo. Aron masina ang akong isig ka Hudiyo, umaluwas ko ang pipila kanila. Kung sa dihang gisalikway sila, ang kalibutan na pasiguli ingadto sa Dios. Unsa pa kaha kung dawaton sila, kinabuhi alang sa mga patay. Kay dili gayon mag-usab-usab ang Dios sa iyang hulahona, labot sa iyang pilion o panalanginan. Kamong mga dili Hudiyo, misupil sa Dios kaniadto. Apan karon ikaloyan kamo sa Dios tuod kay misupil man ang mga Hudiyo. Sa maong pagkaagi, tuod sa kaluoy nga nadawat ninyo, ang mga Hudiyo misupil sa Dios aron sila usab makadawat sa kaluoy sa Dios. Kay gihimo sa Dios ang tanang mga tao nga masupilon aron ikapakita niya ang iyang kaluoy kanilang tanan. Ang pulo sa Ginoo. Balaanon ta ang santos nga ebanghelyo, palihog manindot. Hallelujah.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mibiya si Jesus niadtong dapita ug miadto sa kayutaan duol sa mga siyudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babay nga taga Kanaan nga nagpuyo niadtong dapita miduol kaniya ug mituwaw. Sir, anak ni David, kaluyi in town ako. Ang anak kong babay giyawaan ug nag-antos pag-ayo. Apan wala mo tubag si Jesus. Miduol ang iya mga tinunan kaniya ug miingon, papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato ug saba kaayo. Unya mitubag si Jesus, gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Apan miduol ang babae ug miluhod sa atubangan ni Jesus, Sir, tabangi in town ako, miingon siya. Si Jesus mitubag, dili maayo nga kuhaon ang kalanoon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Ang babae mitubag, tinuod ka na, Sir, apan bisan gani ang mga iro, makakaon man sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamisa sa agalon. Ug si Jesus mitubag ganiya, Inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gipanganyo. Ug niadto dayong gutlua, naayo ang iyang anak. Mga igsuon ang ebanghelyo sa atong kaluwasan. Maayong buntag kaninyong tanan. Welcome home. Aduna ba'y kalambigitan ang pagtuo sa kaluwasan sa tao? Mahimuot kong mahinumdom sa istorya aning tulo ka tao, usa ka Buddhist, usa ka Muslim ug usa ka Kristiyano nga nagkasabot nga musaka sila sa taas kay nga building kay ilang sukdon ang gugma sa ilahang Dios nga gituohan. O kinsa gyud ang luwaso nila kung magpuli-puli kung naslag lukso gikan sa taas nga building, no? Unya ang Buddhist kay mao may isog, mao gyud unang milukso, no? Mao gyud unang milukso niya, paglukso niya dayon siyang singgit, Buddha, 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 bug. Buddha bug, patay, no? So ningisi ang Muslim, ingon ang Muslim, tuwa na. Wa gid siya luwasa sa iyahang Ginoo. Unya miingon ang Kristiyano, kinsa may musunod nato, ingon ang Muslim, ako'y sunod. Hadlukon, mao to nga milukso na pud ang Muslim. Nya dayong singgit, ala, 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 sus duol na kay sa ubos. Ala, sus pag-abot na dito sa murag second floor na lang to, duol na yung kayo. Ala, sus mihunong magkalit. Nya miduyan-duyan ba? Ala, ala, sus misakag balik. Misaka, sus, a Kristiyano ang nagtanaw, milurat yang mata. Huy, tiyaw magadzod, no, isaka. Nauli, nabalik dito. O niya, ningisi ng Muslim. Ingon siya, wala, ikaw na yung musunod, ikaw na. Moto nga ang Kristiyano, miya na po yung milukso. Dayong singgit, praise the Lord! Lukso, praise the Lord! Praise the Lord! Pagduol na kayo, huwag mangin mahunong. Praise the Lord! Huwag mangin mahunong. Dayon lang sa singgit, ala, ala, ala. Balingbing man. Ha? Unsa mang yod ang relasyon sa relihiyon sa kaluwasan sa tao. Nay mo ingon, ang relihiyon maugoy makaluwas sa tao. Pero napoy mo supak, mo ingon nga dili. Ang relihiyon dili mao'y makaluwas sa tao. Unya, kamo, unsa may inyong huna-huna?
Ha? Aklaro kayo, galibog sad mo. Ang inyong pahiyong muragdang galibog, no? Naay mo ingon, ang relihiyon, gabayan sa kaluwasan sa tao. Pero, gabayan, dili gihapon makagarantiya sa iyahang kaluwasan. Unsa man gyud ang tinuod, kung kita'y patubagon, unsa may gitudlo sa katolikong simbahan kalabot ni ini. Amin ninyo, before Vatican II, sa wala pa ang Vatican II, no? Ang simbahan nagtudlo nga ang kaluwasan naa gyud sa simbahang katoliko. Outside the Catholic Church, there is no salvation. Kuyawa, no? Maka-imagine ba mo, ana, nga ato nang gitudlo kaniadto? Karon ra ba, narabay mga relihiyon nga muingon nga ug di mo musod na mo, di dyan mo maluwas. Kunya kita na, nakadungog mo, nakakatawa mo, mahimuota, ha, di ka ba gadyod? Kamura gadyod maluwas? Oh, kami ragay maluwas. Muingon ang lang ang relihiyon, no? Kunya, makakatawa ta, pero sa dili padugay kayo nga panahon, when was Vatican II? 1965-66. So before ana, bago pa man na, before ana, gatudlo ba yapod na ana? Kita rag yung mga Katoliko ang maluwas. Pero pag-abot sa Vatican II, nausab ang baruganan sa simbahan. Pananglitan, no? Diha sa Dogmatic Constitution of the Church, Chapter 11, kini ang giingon sa simbahang Katoliko, those who, through no fault of their own, do not know the gospel of Christ or His Church, but who nevertheless seek God with a sincere heart and move by grace, try in their actions to do His will, as they know it through the dictates of their conscience, they also may achieve eternal life. Ininsik man to, akong binisayon, ha? Kadto kunong mga tao, no? Nga, tingani, wala agyon matagay kay gayunan ba? Wala makadungog sa Ebanghelyo ni Kristo o kaha sa iyang simbahan. Pero, diniktahan sa iyang maayong konsensya o sa iyang pagpaningkamot pag-ila sa Ginoo, nagbuhat o matarong sa iyang kinabuhi, sila usab makaangkon sa kaluwasan. Naabay na usab sa pagtulunan sa simbahan? Naana, no? Kay wala lata magtudlo nga ang kaluwasan naaragyod eksklusibo sa Katoliko nga simbahan. Unya mga igsuon, kung naminaw mo sa mga pagbasa karong adlawa, naagyo'y ligon kaayo nga baruganan kining maong pagtulunan. Pananglitan, diya sa unang pagbasa, gipadayag man sa Dios pinaagi kang propeta Isaías, nga ang iyang balay, pagatawgon ug balay alampuanan para sa tanang mga tao. Can you imagine that? This is God speaking to us. Nagpasabot nga ang tanang binuhat, ang tanang tao, aduna di ay luna sa kasing-kasing sa Dios. Maumansab ni ang mensahe sa salmo nga gikanta ni Sister Tanting para kanato, no? Maglipay unta ang mga nasod, sus apil ang Iraq ani? Ha? Apil ang Saudi Arabia tanan. Ug magsadya tungod kay nagamando ka o Dios, ang mga nasod dini sa yuta imong agakon. Okay? Klaro ba na ninyo? Unya diya sa ikaduhang pagbasa, si San Pablo may pasabot man sa taga-Roma nga bisan ang mga hintil, kinsa man ang mga hintil, ang mga tao nga wala muila sa Dios, no? Makaangkon og kaluwasan. Unsaon man pinaagi sa kaluoy sa Dios. Ha? Okay? Unya diha mismo sa Ebanghelyo, si Kristo nagyod, no, mipakita nga ang Dios maluoy sa tanan nga musangpit kaniya. Ang usa ka inahan, hintil usab siya, no?
nga nangayo og kaayuhan sa iyang anak na masakiton, gikaluy-an ni Kristo tungod sa iyang pagsangpit kaniya. Mga igsuon, kung ingon ni ini ang pagtulunan sa atong simbahan, kung sa may hagit para ka na to, una labaw sa tanan, kinahanglan di ay tanga, magrespeto ay sa usag-usa. We don't look down on others because of their faith, no? Kinahanglan magsinabtanay, magtinahuray, dili manggilalis, no? So kanang mga atong madunggan nga usahay magdebate ana, unya mag-inonsultuhay na, dili ka na maayo. Kay wala man din na ang respeto sa usag-usa. Diba? It was Pope John the 23rd who said, "Let us talk on what unites us, what brings us together, not what on things that divide us." No? Ang ato kuno angay nga isgutan kan ako nung mga butanga makahiusa nato. Believe it or not, dito sa Amerika, usa ka lugar among giadto, San Antonio, Texas. Nakaadto na ba mo? Texas nga manok pamantingan na inyong nadtuan, no? Dito San Antonio, Texas, sus, natandog yung kupag-ayo. Nga naman, abi ninyo, gipapuyo mi sa usa ka balay, dako-dako sad nga balay. Abi ninyo, ang nagpapuyo na mo, ang among host family, born again Christians. Pilipina, naminyo siya og Black American, ang pangalan Maria Smith, ang iyahang bana Michael Smith. Sus, natandog ko kaayo, kay pinanggami nila kaayo. Pila kaadlaw sila ang nag-drive-drive na mo, ya, tabang paglaghakot sa mga butang, ya, gipapuyo mi, gipakaon mi sakto, tagaan pa mi mga vitamins. Ha? Kunya, akong ipangutana kini si Maria ba, inkuday, nga naman nga, imo maming gipapuyo sa inyong balay? Nga naman day pader? Di ba kay mga born-again Christian man mo, di ba ata pariha gituuhan? Ingon siya, nga naman day pader? Di ba dahil maayo nga magtinabangay kita bisan lain-lain ang atong gituuhan? Wow! Ha? Tiaw ba? Pagkanindot ba tiyo, no? Sus, musamot yud kalurat inyong mata. Kaya nga no, paghuman sa San Antonio, Texas, mibalhin mi sa Houston, biyahin na po mi, layo ni kayo nga lugar, pero nimbahilin na po mi dito. Pag-abot na mo ito, gipadayon, gihapon mig usa ka balay. Sus karon, naibawaan ako. They are from Tagbilaran City. Ha? Protestante. Nga pamilya. Protestante nga pamilya. Kunya, ikuday, dong, kaya ba naman taga Tagbilaran? Nga nung inyo man may padayon sa inyong balay? Nga nung kamo man may voluntaryo din ni, kadaghan kayo din ni nga mga Katoliko? Nga nung kamo man Protestante man ang nagkuhan sa amo, nagpapuyo sa amo? Ang naitabo day ingon ani, nagpundok ang mga bulanon dito. Unya, gasabot sila og asa papuyo ng mga pari na mag-concert. Sus, kaya may ni-suggest nga, ay, patulang lang papuyoon sa hotel. Kaya para, wala na isamok ba? Sa hotel na lang kay para matigayon sila dito. Unya kining magtiayon nga Protestante, pagkadungog nila, kaluoy bapos mga pari adto sa hotel, unya naslay panginahanglan nun, gitag tubig o kagutumon, dili sila ka disuditso ka kaon o kainom kay hotel man, bayad na pud sila. Moto nga sila may voluntaryo sa among balay, sakto mamig lugar, adto na lang mga pari puyo dito. Madyo gani kay misugot pag mga Katoliko. Kay wapos lang maguna-huna mga oh, basig hiluan pala maninjo. Wala. So dito mi kapuyo, nindot kaayo ang among pamati dito, kay pinanggaman mi kaayo, diyo-diyo kaon. Ha? Pero mga Protestante ni, mga igsuon ko, sa ilalong bitaw, namalandong ko ba, ingko nga, dili baka ni pamaagi sa Ginoo. Sa iyang pagpakita nako, na ang akong gibuhat sa hagna, sakto ug maayo. Kaya din sa hagna, ako mang yunaning kamot mangko nga makigigala sa ato mga igsuon nga
lain og pagtuo nato. Naningkamot man ko nga magtabang ta, paghimog balay, bisan dili nato kaubang mga Katoliko atong gitabangan. I'm sure God is happy. Kay mao man ang iyang mensahe sa ato karon sa mga pagbasa. Unya, kitang tanan, gihagit, di ba? Pagkanindot kung magpuyo tanga malinawon, tingani kung kita ang mag-una, manundog sad sila nato, muhunong na po sila pangaway nato. Kay kita man mag-una magpakita nga nagtahod ta kanila ug nahigugma usab kanila. May God bless all of us. Manindog kita karon alang sa pagpadayag sa atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod ka natong mga tawag alang sa atong kaluwasan. Mi kanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas si gani Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka nato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nag-anto siya na matay ug lubong, sa ikatulong adlaw na banhaw siya, armatuman ang kasulatan, misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon ang paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot na kalibutan. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan, gigunob ni Kristo ang ali nga naglain sa mga Hudiyo gikan sa mga Hintil. Isip hiniusang katawhan ni anang bag-o ug tunhay nga kasabutan, mag-ampo kita karon ngadto sa Dios nga mao'y nagiusa kanato. Muingon kita, Amahan sa tanang katawhan, dungga kami. Amahan sa tanang katawhan, dungga kami. Alang sa simbahan, nga dili siya mulungan sa pagtuman sa iyang misyon sa kahiusahan sa tanang katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang katawhan, dungga kami. Alang sa atong nasod nga Pilipinas, nga mupatigbabaw na ang kahiusahan o nga ang tanang katawhan, makaangkon sa hustong pagtagad, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang katawhan, dungga kami. Alang sa mga anaa sa kalisod, sa panginabuhi, nga sa kanunay ilang makita ang kalisod ni Kristo, ug ila kining mapuy-an diha sa pagpaubos, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang katawhan, dungga kami. Alang kanatong tanan nga makadawat kita sa atong mga kaigsuunan sa walay pagpili, mamaayo man o dautan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang katawhan, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, tiupilo kamumot o bispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang katawhan, dungga kami. Alang sa mga mitaliwan na nga ang grasya sa kaluwasan, tungod sa ilang pagkamagtutuo, mahidangat na kanila, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang katawhan, dungga kami. Mahigugmaong Amahan, gilalang mo kami gikan sa usalamang kakagikan, sumala sa imong kasamahan, kahimot iya mga pag-ampo nga among gihalad karon dinhining balay alampuanan nga bukas alang sa tanang katawhan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation.
Palihog manindo. Mga igsuon, pagampo kamo ng atong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. Dawaton sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang alan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga mo sakripisyo nga mao'y panagbayloay sa mga gasa, inaagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag. Makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man naa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunay makagagahom sa tanan. Ang ay matarong ganyo magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya nga mong mga sala. Ug niya sa iyang pagkabanaw, gibuksan niya ang dalan, padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkaya, balikan ni mo niya sa imaya. Giablihan niya lang ka na mo ang ganghaan sa langit. Ug busa ang mga anghel sa kalangitan, nagadaig sa imong himaya. Nagduyos tanan mong mga santos, diya sa ilang walay hunong awit sa pagdayin. Santos ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mo Espiritu ang pagsantos ng mga gasa, ar mahimo kinialang kanamo nga lawas, ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pagbasakit sa inyong kaugalingon, mikuha siya ug pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunaan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kinimo ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab.
Mihatag niningad to sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini, ug panginom ka mga tanan, gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula, alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, o ng mga sala, mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron sa paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Kristo, naghalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga matubang ug mualagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinandami Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa ni Christian Vicente among obispo ug sa tanang mga pari. Hinundami usab Ginoo ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabinas lang tanan nga among gihandom karon nining santos nga misa. Dadas lang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong kaluyi kaming tanan, himuwa kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila mo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatagana kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan, gamito nato ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanan dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salaog may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Heso Kristo na yun kasi mo mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayotan awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuto, natagi kami sa imong kalinaw, kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ato karong ipakita na kita managsuon diya ni Kristo panagdait, manaa kaninyo, peace be with you. Kinimaw si Kristo, ang kordero sa Dios, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit sa bangkite sa atong Ginoo. Dinagliakan ang kalawat ng pamulong lang. Atong daigon og pasalamatan ang Ginoo pinaagi sa masipang pakpak. Special nga pasalamat sa atong mga lay ministers, sa atong mga altar servers, sa atong mga KOPC brothers ug sa ato ang mga nindot nga choir members ato silang tagaan sa masipang pakpak. Magpasalamat usab ako mga igsuon kaninyong tanan tungod sa inyohang pag-ampo alang sa among maayong biyahe o kalampusan sa among tumong dito sa Amerika. Kaluoy sa Dios nahibalik kami mga pari nga nagkonserto dito nga kompleto pa. Kunya wala gyud nga sakit pura buyag sa amo ang pagbiyahe nga layo kayo lisod kayo pero kaluoy sa Ginoo tungod sa inyong mga pag-ampo nag malampuso ng among lakaw atong pakpakan kamuntanan. Wala pa namo maihap ang tanan namong abot sa among fundraising pero matud pa sa among treasurer dili mo minus 7 million pesos ang atong naabot dito so kaluoy sa Ginoo. Maimpas na gyud ang atong utang sa atong gipagama nga Bishop's Home o Retirement Home sa atong mga pari dito sa Diocese sa Talibon.
unya ang dako nga bahin sa maong kwarta atong itabang sa mga simbahan nga naguba sa milabay nga linog. Atong sayran nga daghan pa kaayo nga mga simbahan na wala pa makabarog, unya naa pa ang katawhan luoy kaayo nagmisa diha gawa sa simbahan sa temporary lang nga tulda-tulda. So again, atong daigong pasalamatan ang Ginoo ni anang maong dakong grasya. Unya mga igsuon, magpasalamat usab ako sa atong mga kaigsuonan nga nagsuporta sa atong paghimo og balay dito sa Barangay Kanhulaw kagahapon og diha usay balay nga atong giayo dinhi sa Barangay Tehero. Sa tanan nga mga voluntaryo, mga panday, mga trabahante, sa tanan mga nagpakaon, ilabi na ang mga barangay officials sa Kanhulaw ug sa Tehero ug sa tanan mga nagsuporta financial, moral, spiritual, atong pagpakan sa lang tanan. Ako lang ipahibalo mga igsuon nga sa sunod Sabado ang atong paghimo og balay adto sa Barangay Mayana. Duha ka balay ang himuon didto, mao alang sa katawhan sa Mayana. Manginaot kami nga musuporta usab kamo niining atong housing project for the poor. Unya, laing pahibalo mga igsuon karong Agosto 19 adlaw nga Martes, mao kini adlaw sa sports fest sa mga kaparian nato sa Bohol. Mao nga niya nang adlawa adlaw nga Martes walay pari nga mahibilin dinhi sa atong parokya. Unya, sa Agosto 22 adlaw kana nga Biyernes, mao kana ang Episcopal Consecration sa atong bag-o nga napili nga obispo sa Talibon adto kini paghimuon sa iyang lugar sa San Carlos City, si Bishop Patrick Daniel Parcon ikonsagra sa pagka-obispo. Unya, ang mga pari nato sa diocese sa Talibon muadto sa San Carlos City niya nang higayon na makiguban kaniya. Mao nga gikan sa Miyerkules Agosto 21 adlaw nga Huwebes kutob Agosto 23 sa hapon adlaw nga Sabado, walay pari nato dinhi nga taga kaming makauban ng mga kaparian. Ang mumisa dinhi sa atong simbahan nagyapi mga misa, pero ang atong pari sa Garcia Hernandez mao ya atong hulaman, no? Gipaybalo lang muna mo para dili mo matingala ngano nga bag-o ang pari nga magmisa dinhi niya na mga adlawa. Unya, ang schedule nga bunyag, regular schedule sa Sabado, i-cancel una, no? Himuon ang pagpamunyag sa adlaw nga Domingo kay mahibalik na kami niya ng mga adlawa. So, kadtong mga nagplanong magpabunyag, ayaw sa ninyo ihawa, no? Sa adlaw nga Sabado, sa Domingo na, kay walay bunyag niya ng adlaw sa Sabado din sa atong simbahan. Ug sa katapusan, sa Agosto 26, mga igsuon, adlaw ka na ng Martes, mao ka na ang adlaw sa pag-install o pagpahimutang na sa bagong obispo nato, ari na himuon sa diocese sa Talibon. So, niya ng adlaw, alas 9 sa buntag, August 26, ato sa katedral, mao ang installation day sa atong bagong nga obispo sa diocese sa Talibon. Unya, salamat kayo kaninyong tanan, labi na sa nagtabang sa paghatag og galastuhon sa adlaw sa installation sa bagong obispo. Gikutahan kita og 50,000 sa atong parokya, pero as of now sobra na kaayo sa 50,000 ang gihatag sa mga hagnaanon. So kaninyong tanan atong pakpakan, daghang kaayong salamat. Manindog baliho. Ay Ginoo, manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagahom sa tanan, ang Amaan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nagikalad ang Santos nga Misa, tungdad-on ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.